and welcome sa Ibayaw Bayawan, Truly Magnificent! Opisyal na ang i-turnover sa lokal nga pangagamhanan sa Rakbayan sa Bayawan ang water park sa Barangay Nara ngadto sa Nara Women's Association kaniadtong Disyembre 23 adlong Lunes ni ining tuiga. Gisugdan ang maong programa sa cutting of ribbons ingon man ang blessing sa maong water park nga gipartisiparan sa mga city officials kauban ang mga department heads sa LGU Bayawan ingon man sa mga opisyal sa maong barangay pinanguluhan ni Kapitan Nicolas Aragon. Gani dako gayud ang pagpasalamat sa amahan sa Barangay Nara nga si Honorable Nicolas Aragon sa LGU Bayawan sa liderato ni Mayor Pride Henry A. Teves sa dakong tabang o pagsuporta sa paghimo sa mong proyekto. Una sa tanan din, no? Akong dakong pasalamat sa mga opisyales sa Bayawan, labi na sa atong mapigong mayor, sa kadaghan sa iyang gihatag din ka na to, mga subsidies, nakahuna-huna po sila yung aning proyekto karon. Muhatag kini o income sa barangay plus mailhan pag yun ang Barangay Nara. Akong nakita kahapon pag ani wala magsugod unsa kalipay sa taga Barangay Nara kay nakuna-una sila kaligo. So kahapon pa kong namurag na amazed na feel na mo ug unsa ka maayo kini nga proyekto. Tunguna bisag sa kadaghan sa mga hindrance daghan kay panghitabo. Murag naglibog na gani man sound pag speaker kay daghan kay nanganhid diri apan karon. Natuma na gayud ang damgo na sa ato ang mga opisyales o ang damgo sa Barangay Nara. So baso na lang na ibawo ko daghan pa kay mga proyekto nga giplano si Mayor para sa kauswagan dili lang sa Nara kundi sa tibuok Bayawan. Baso na lang akin siya usa nga makaabli sa tumunahuna o kinsa gayong mga tawhana ang makadala kanato sa kauswagan. Then baso na lang ang mga tao sab no dili manimahibo magmalampuson pinaagi lang sa mga opisyales sa siyudad, sa barangay officials, sa association, kundili tabangan usab sa mga taga Nara, sa mga lumulupyo. Kaya kung dili nato ni suportahan, tanang mga proyekto ni Mayo, kung dili nato suportahan, murag wala kayo gyapon dili kay magmalampuson. So, baso na lang atong ikuan natong kasing-kasing sapat suporta sa tanan ng mga proyekto. Dili lang, no? Dili lang sa Nara, kundili sa tibuok Bayawan. So, kaninyong tanan, daghang kayong salamat sa inyong pagtambong. Then, advance Merry Christmas Day, Happy New Year. Then, welcome sa atong activity karon ang opening sa atong Nara Water Park. Gipaabot usab ni Vice Mayor Ismael Pempo Martinez ang iyang mensahe sa mga katawhan sa Barangay Nara, pinaagi ni Kanhi Consel Charlo Jamin. At long last, sa dayon na gyud atong project, tinuod 2016, gipromisa kini ni Mayor Pride Henry ngadto sa mga katawhan sa Barangay Nara nga pagabutangan diri og usa ka kalingawan mo ni gitawag og Nara Water Park. So ako bilang kanhi chairman sa tourism sa wala pabor-pabor, ay ako mas sa chairman kaniadto district in charge sa Barangay Nara, amo gyud gi panghiusgan nga masugdan dayon kuyog ang ato mga kandipod nga kuyog nga makonsihan sa siyudad sa Bayawan. So morning karon medyo natugay-tugay lang matul pa ni Bradlito, mga lagi na may mga kinahanglan pagabuhaton basta sa gobyerno daghantang himuonon nga mga papeles para maproseso ang ato ang project na dinhi sa Barangay Nara. Si Vice Mayor Pempo Martinez, gusto unta niya mo attend karon dinhi kaya siya po siya pang presiding officer kariyanto. Gusto po siya makita ang proyektong maablihan na o niya gusto po niya mahimamat ang mga taga-Barangay Nara. Pero, aningon siya na ako nga Charlo, ipahipalo sa taga-Barangay Nara, ipaabot kanila ang mainito na ako nga pagbati ko yung sa iyang pamilya, ang mainito pagbati kanila Merry Christmas o Advance Happy New Year kaninyong tanan. So, sa taga-Barangay Nara, diya naman yung project, akong gihangyo nga magkahiusa ta, magtinabangay ta, para nga mulambok pa kini. Daghan pang project, daghan pang budget nga ihatod din eh sa Barangay Nara. So atong parikamutan nga mulambok ning atong Nara Water Park o sa ubang mga proyekto sa atong siyudad sa Bayawan, atong tabangan atong mayor, paghunahuna sa pagtrabaho sa angayang trabahoon para sa mga lumulupyo din na sa Barangay Nara
og sa tibuok Bayawan City. Isip representante ni Mayor Pride Henry A. Taves, gipadaya gayod ni Konsel Luis Malpong ang kalambuan sa mga proyekto sa Rakbayan sa liderato ni Mayor Pride Henry A. Taves. So, hinaot ng atong mga official nga mahandol ni ini, kapabul na sa paghandol nga punta katong mga unsay angay nga patok atong ipahamtang ni atong water park ilagyo ma-implement. Kung kulang pa niya man si Sir Efren mo strengthen sa atong organization aron kita makapabol sa paghandol. So ingunana ang atong pananaw sa atong halandong mayor. Kung out ang 450 million nga loan, 300 million ana para sa kalsada, ang 200 para sa atong Norso nga development. No, ingunana ang pananaw ni Mayor kay gusto siya na sa panahon nga mo humanay ang termino, daghan sig mga kayuhan nga ibilin din ni sa ato sa siyudad sa Bayawan, lapin na sa Barangay Nara. Kay kung mangkuprito kaning ato mga dalan, paingon na tanan sa Nara, kaning duha ka mga alagian para pag-adto din nga kanang atong mga bisita gikan sa laing nasod, sa laing barangay, sa laing siyudad, sa laing munisipyo, masayon ang pag-ani. So sa bahin sa atong obligasyon dire, hinaot nga kung unsay makita sa atong barangay, unsay makita sa atong mga tigdumala niini naman si Sir Efren, adto ra ta dayon unsay angay pang atong strengthen kay gikan karong adlaw magsugod naman kitag dawat og customers, no, aron kita kanisya magamit nga mapuslan sa atong syudad o sa barangay. Ang maong proyekto ay dumala sa Nara Women's Association ug ang income niini adunay 5% nga madawat ang barangay, 20% sa LGU Bayawan ug 75% sa Women's Association. Aduna kini entrance fee nga 60 pesos sa mga adult, 30 pesos sa mga bata ug aduna kini 20% discount para sa mga PWD ug senior citizen. Aduna usab kini 300 pesos nga bayad sa matag cottage sa maong water park. Kini usa lamang sa mga proyekto nga gitanyag sa LGU Bayawan ngadto sa maong barangay aron mapalambo ang turismo niini. Kini si Jessa Marie Tinapaw, Ibayaw, Bayawan. Nagsadya ang tanang katawan sa Dakbayan sa Bayawan sa pagselebrar sa Pasko sa Bayawan ingon man sa gipaygayon nga ika-19 nga anibersaryo sa Charter Day kung diin napuno og mga aktibidades alang sa tanan. May numduman nga sugod pa lang sa bulan sa Disyembre, aduna na'y mga giandam nga kalingawan aron sa pag-abri sa mong selebrasyon sama sa opening sa Kananay sa Hayahay, First Judging sa Belen Festival ug sa Matag Adlaw sa bulan sa Disyembre, aduna'y mga pasundayag, sing and dance contest ug uban pa aron maghatag ug kasadya. Gani usa sa mga kinadayagan ang pagselebrar sa ika-19 nga anibersaryo sa pagkasyudad sa Bayawan kaniadtong Disyembre 23, kundi inagtigom-tigom ang tanang mga empleyado sa lokal nga pangagamhanan, national agencies, mga nagkalain-laing tunghaan, pribadong establishmento o mga opisyales sa syudad pinanguluan ni Mayor Pride Henry Taves sa usa ka Charter Day Parade. Parte usab sa mga selebrasyon ang tuigan nga brand commemoration nga nagsimbolo sa dakong kalambuan sa Dakbayan sa Bayawan nga giduyugan sa magarbuhong fireworks display nga kinigiatangan gayud sa tanan. Atong usab sa mga brand commemoration, gipaambit sa mga nagkalain-laing opisyales o mga bisita ang ilang pagdayig sa Bayawan sa kalambuan nga nakabot ni ini karon. Ubay-ubay pa nga mga aktibidades ang nakahanay hangtod sa pagtapos sa bulan sa Disyembre, subay sa selebrasyon sa Pasko sa Bayawan o ika-19 anibersaryo sa Charter Day. Kini si Judan Empeño, Ibayaw, Bayawan. Kini si Judan Empeño, reporting. Sa gihapon, kining inyong kubos nga alagad sa kahanginan, Attorney Ronel De Palubos. Kiniusab si Jessa Marie Tinapaw at ang inausab kami ninyo sa laing episode sa atong programa. Daghang salamat sa inyong pagsunod sa atong tulumanong Ibayaw Bayawan, truly magnificent!